Deklarasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpailam sa state of calamity ang tibok nasod tungod sa African swine fever, gilaumang daling makatabang kini sa mga hog racers. Ang detalye sa report ni Ethel Lipanag. Gikalipay sa Opol LGU ang deklarasyon sa Pangulo nga ipaabot sa state of calamity ang tibok nasod, epekto sa ASF. Ilang panghinaot nga tungod niini, paspas nga matabangan ang mga apektadong hog racers. Kung dili na to siya ma-contain, then ang threat siya sa ilang business o sa atong local. Gani, pipila ka mga mamaligya ayog karning baboy sa lungsod. Mireklamo na tungod minus ang kita. Sa lungsod sa Opol, mingaw. Wala ni ka na pugong-pugong na nispur sa waron na mga suki, dili mang layas. Sahay, bibo, sahay mingaw, di magparehas. Sa ulahing datos, miabot na sa 3 ka barangay ang apektado, partikular na sa barangay Malanang, Bagukbok ug Patag sa nasampit nga lungsod. Samtang 96 na ka hog racers ang naapektuhan, ug moabot ngadto sa 30 ka baboy ang nakald. Padayon gihapon ang provincial government sa paghatag og ayuda sa mga nanag-iyag baboy nga na-depopulate. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Lipanag para sa One Mindanao.